Incumbent Carcar City Mayor Patrick Barcenas niduso na sa iyang COC kagahapon. Nagtinguha siya nga subling magpapili pagka-mayor sa dakbayan sa ika-duhang higayon. Uban ni Barcenas ang iyang running mate nga si Attorney Hervey Perkins Barcenas di Diyos. Dunga nilang miduso sa COC ang napo ka mga magpapili pagkakonsihal. Gahapon usab ang 73 anyos nga marine engineer nga si Raul Gabihan ang niduso og COC aron magpapili pagka-mayor. Miduso usab si Incumbent Barangay Valladolid Councilor Lawrence King Quijano isip Independent City Councilor aspirant. Ganihang buntag usa ka Jofil Alcozar ang magpapili isip Vice Mayor ubo sa PDP laban. Uban niini nga miduso sa ilang COC ang duha ka buot magpapili pagkakonsihal sa syudad nga sila si Jurek Sato ug Bonifacio Yamid. Sa nakalabay Sabado, niduso usab si Isidro Alberca sa iyang COC pagkakonsihal. Niadto Oktubre 4 una na nga nakaduso sa ilang COC ang magtiayong apura nga si Mercy nga magpapili pagka-mayor ug si Nisi nga magpapili pagkakonsihal.